Kini ang akong suliran. Mga minubog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kining akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Benji, 45 anyos, taga Dumlog, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong anak, human sila madisgrasya sa akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sigurado ka, lab, nga ikaw ra maoy muuban ni TJ dito sa iyang lola? O, lagi. Unaha lang sa agad ng imong trabaho diha, kun. Apas lang unya namo dito kung mahuman na ka. Aron na kayo na unaon ba? No, sige. Basta, i-update lang ko ninyo, ha? Sige, love. Saan namang oras? Wa pa man manawag si Mitch kung nabot na ba sila sa probinsya. Ganun na ramang tumigikan. Siya ro og gyapon sila maabot. Si TJ po, dili mo tubag kong tawagan. Natuog pa siguro tos biyahe. Oh, hello, ma? Dong Benji! Ma? Ganun naghilak mo ka? Nadisgrasya ang gisakyan ni Mitch o ni TJ nga bas dini sa atong dapit. Unsa? Kumusta ba sila, ma? Wala si Mitch, Dong. Dito na arrival siya. Unsa? Si TJ, ma? Niya pa sa ospital. Asa mo hospitala? Kay mo anak ko. Pa, sakit ang upo pa. Naparok man gud ang iyang udong. Pagpakayo, anak. Aron manguli na ta sa ato. Hapit na kumahuman sa akong trabaho. Oh, ang maestro man ni TJ? Hello, sir? Sir Benji, magkana ka sa eskwelahan karon na yun, sir? Nga naman, sir? Si TJ, ipatol. Unsa? Kalit gid ga ito nga panghitabo. First time to nga gipato lang akong anak. Pero gibaliwa ra pud nako kay nagtuo ko nga mao ra tong higayon na. Ugon niya. Oh, nak, managkaon? Wa man gulan nimo tandugan ng imong pagkaon. Nak? TJ? Oh. Ano ko? Ipatol sa akong anak. Ma! Tabang! Tuan na, nirelax na si TJ sa kwarto. Noon sa mga TJ, ma? Ganun kalit pa siya nga naingon adto?
Na ako'y dodaan, anak. Nya, unsa man ma? Wa baka na siya maliwat sa akong igsuon. Naabay ako'y igsuon nga patulon. Unsa? Mao nang nahibaw ko kung unsay angay buhaton kung naay patulon. Sige lang. Tudloan lang unya ti ka, ha? Aron dili ka mapanik. Likayi ang makastress ni TJ, ha? Kay usa ka na sa hinungdan nga patulon siyag kalit. Dong, pangandam kay manlaag ta. Asa man ta ba? Ato ta sa mall, dong. Nindot ron isuri dito kay Padong Pasko. Gahan nagtao, boy. O kay sale man ron. Kanindot sa mga Christmas lights, oh. Di ko na sa suga pa. Dong TJ. Oh, Dong? Dong TJ? Nagsige-sige na gyud ang iyang mga seizures. Nayusahay nga tagdugay ng mahuman. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Doon na ba'y tambal sa patol? Ikaduhang pangutana. Usahay, magpanik na ko kay tagdugay na nga mahuman ang iyang patol. Moabot na og pila ka minutes. Unsa may angay buhaton kung musugmat na pod ang iyang patol? Ikatulong pangutana. Usahay, random ra kaayo ang pagsugmat sa iyang patol. Unsa gid ay ang mga butang nga makapatrigger ana? Ikaupat og katapusan. May igsuon ang akong mama nga patulon. Dito pa na nakuha sa akong anak ang maong sakit? O baka usapod sa nakaingon ang pagkaparok sa iyong oo pagka-disgrasya nila sa akong asawa? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Benji. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ane na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa mga problemang medical kay usa man ako ka medical doctor, mga psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dreba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Ano good, ang hiyang naguning kinabuhian, asa ka happy dito ka. As long as what you are doing is not against the law. It is not deliberate, it is not with an evil intent, and it is not against the law. No? Mo na element sa criminal act, ha? May kay ko mo discuss ani sa akong mga medical students, no? So, ang ato magtatampo karong adlaw si Benji, 45 years old, taga Dumlog, Talisay, no? About this siyang anak nga iyang giingon nga na ako noy seizure problem rag patulo no rag na ay magkurug-kurug usahay no. So musta naman day mga Impasis family diha sa Dumlog no o mga Usayan Aligarbes family diha sa Talisay no. Daghang kaytag mga suking tigpaminaw diha sa Talisay. Di si Mistro diha sa Minglanilla no. Musta naman diha si Nestor og si Linda Pasaylo, LP Alpanti og atong mga suking tigpaminaw sa abroad no. Si Barliso og si Albero Kimpan. Musta permir ba kuno gikarga-karga ni Tismel ang yang radyo gyud samtang nagluto siya diha sa Dubai og sa Qatar ba to diyan tong inyo dapit sa kakaroon na bit. So anyway, I know nga nagkakatag mga suging tigpaminaw abroad, no? Okay ra ka, mas mayo, okay ra gyud nga itong kinabuhi diya, no? So going back to our sender, si Benji, may tungod ni siyang anak nga iyang sumasa na batin to sa grama, may seizure problem. Unang pangutana ni Benji, doon na ba'y tambal sa patol? Yes, nahidagan tambal sa patol, no? Ako, every now and then magresita ko, no? Yung mga seizure problem, anti-seizure problem, no? Daghang magong klase ng patol na murag mawa lang ka sa imong senses for few seconds to minutes napoy tonic-clonic convulsion nga kuyapan gyud no. So na mga tambal sa patol mahingal na kong mga pipila ng mga dilantin, ng mga dipakot, mga lamotrigine,
daghan kayo, daghan. So muduol lang mo ko sa ka doktor, nya depende sa klase sa patol. After ma-diagnose ang kaso nga positive gyud sa patol through electroencephalography, EEG, no? Kaning electroencephalography usa ni ka-diagnostic procedure nga paghimuon sa among mga doktor nga to determine, to confirm nga naabugi patol lang usa ka tawo. Kanang EKG para na sa kasing-kasing basig ma-confuse mo ha. Ang electroencephalography para na sa dili na ibutang mga electrodes, mga wirings rin sa ulo, no? Masuta kung naabugi seizure problem mo sa katao, no? Ikaduhang pangutan na unsa usahay magpanik nako kay tagdugay man mahuman ang iyang patol, moabot man og pila ka minutes, unsa may angay buhaton kung musuol na pod ang iyang patol. Well, kinahanglan nga maulagi na extra time gyud, extra careful lang gyud ta aning imnaay mga ingon ani sa pamilya, no? Kung mahimo lang dili nga to ni tolerate ning positive nga naay patol nga maligo nga siya ang usa, mag-drive og bike, mag-bike ba ron, mga dagko na, kanang motor vehicle kay delikado kayo mo kat og kabog-kabog nga lugar, delikado kayo. So naay klaseng patol nga dugay gyud kini gitawag nato grand mal epilepsy. Kining grand mal epilepsy gitawag nila mo naay tonic-clonic convulsion, na makuyapan gud ang usa ka tawo nga naay grand mal epilepsy, magbuwa ang baba, mawa sa kogalingon, unya pagkahuman mo tanag na unsam day ko, wa siya kay balog na unsa ra day siya, no? So ang angay nyong buhaton is kung naanay mo atake, i-support lang gud siya nga dili mabang ang iyang maigo ang iyang head sa usa ka hard object kay that will complicate the problem. Siguraduhon lang nga wa siya sa lugar nga naay tubig kay posible po siya malumos, no? So mao na nga ang usa ka naay patol nga tao kinahanglan gyud kung mahimo lang naay pirming kuyog-kuyog kay di man ta makapredict kung kano sa aman matake ang patol. Pero natay mga tilimad doon nga patulonan siya, hapit na siya makuan kung naana siya breathing problem, nya murag musigan niyang mata, mo confuse, unya naana siya mugahi ang iyang lawas, mo na mga sign nga hapit na siya atakihon. Doon na gitawag itong aura, no? Mga tilimad-on nga hapit na siya atakihon. So, gamay lang yun nga extra pasensya o time ngay gahin para naning mga problemaha, no? Ikatulong pangutana. Usay random ra kaayo ang pagsuol sa patol sa akong anak. Unsa gyud di ay ang mga butang nga maka-trigger niya. So maka-trigger ani niya kanang mga patulon kanang mga blinking lights bitaw, no? So kato mga naay mga ingon aning problema ha. Ako i-suggest nga please avoid yourself to go in a place nga naay mga dancing lights kanang mura bag disco lights ba. Kay mo ka-trigger ni siya og attack ay sa daghan mga causes ani, no? Na may stress ka, subok ka kuyaw, unya uban nga mga kuan na ay mga head injury, mga rason nga nung naaman ni mga patol, ha? Katong nga dagko na na magig history nga na ay cardiovascular problem like stroke, no? So likayan lang gyud nga muanhaan ang mga lugar nga na ay mga light movements kay maka-trigger ni siya og epileptic attack. Ikaw pa katapos ang pangutana, maigsuon ang akong mama nga patulon pod. Dito ba nakuha sa kong anak ang maong sakit o baka usapod sa nakaingon ang pagkaparok sa iyang ulo pagkadisgrasya nila sa akong asawa. Well, ang causes aning patol daghan. Ako nang ginaingon a while ago, mga history of stroke, no, cardiovascular problem, nya tao nga sobra ka anxious, sobra ka stress. For some reasons, makakos po ni siya og patol. Mga infection sa head area sa brain, usapon na og mga brain head injury or brain tumor. Head injury na parok ka, gibunalan ka, giunsa ba ka, makakos po na siya patol. Ang pinaka-common yun nga patol nga kanang ari sa mga bata is the lack of oxygen during delivery. Kanang traumatic prolonged delivery or dry labor. Kay labi nagnahi cord coiling sa neck or sa bata during labor. Usan is gituhuan nga pinaka mahinungdan nganong naa may mga kaso nga mga patol. So mataw ang bata nga blue baby, kung tarawagon nato sa mga pediatrician, blue baby, kulang oxygen ang iyang lawas, no? Kay pag deliver lagi
na ay problema. Wa dayon dili siya kanang gitawag namo a normal spontaneous vaginal delivery. Dili siya spontaneous kundi na prolonged delivery for some reasons. So usa nas mga hinungdan. So balik ko nako na ay tambal ang patol kining carbamazepine, dilantin, Depakote, daghan. Mamili lang mo. Ha, ako mo resita ko ni usahay kay naamang ko'y mga pasyente pod nga naay mga ingon aning problema in addition to some comorbid nga mga psychological problems. So hinaut kasabot ka sa akong speaker ni Mo Benji ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa karon kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon ng pagpaminaw sa mong programa sa RMN. Daas kay tag-rating dinhi sa atong lugar. So inyong mga legal problem ato ni Eileen Batan na mo tambag na. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o mayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Magdali ko. Kaya basig maliit ko sa klase. Ay, kaya saan ako nakamata, uy. Oh, uy, si Danny. Dan! What ako? Nadugay malagi ka. Daghan magkukog trabaho sa amo god. Nya magkuha pabaya ko og tubig sa kada buntag nya mangumpay pagig ko. Oh, May man ka. Kay wa magkatrabaho sa inyo. naasab, uy. Di lang ta parehas og trabaho. Magdali ta, uy. Kaya basig maliit ta. Day, magsige na lagi mo kuyog-kuyog ni Danis ha? Uyab mo? Ha? Dili day, uy. Unya, nga na magsige mo kuyog? Ikaw ba? Kaya magsigidig kuyog, uyab na day na. Nung tanor gani ko? Friend rami day, uy. O dili sa mahitabo nga muyab nas Dani na ako. Ako na lang kahilingion anang Dani. Nga naami daghang gwapa din sa tong eskwelahan. Dali ara sa panahon no. Pila na lang kabuan ang atong paabuton. Mo graduate na kita sa high school. Maog yun. Mula lagwa. Asa mo ka may eskwela ni college? Ambot ini Dan, uy. Mag-agad ako nila mama papa. Ikaw? Asa mo kami eskwela? Basig dili ko maka-eskwela college. Ha? Nga naman. Pobre baya mi. O nga dili ko makasiguro kung makapadayon ba ko sa pag-eskwela. Congrats, Jen. Congrats, Dan! Congrats na tong tanan! Day, Jean, nangita ba si Dani ni mo? Ha? Ano man? Amot lang. Iyar mo kung gisugo nga, magkikisulti ko na siya ni mo. Magkikisultihi lang siya, Day. Tuwa siya ilawom sa mangga nagpaabot ni mo. Dan, unsa tayo ituyo ni man ako? Kuan, Jen. Mo larga naman ko kog Cebu ugma. Oh, mag-unsa man ka dito? Mukuyog ko sa ko mga amigo kay mo trabaho ko construction. Mao ba? O Jin. O tingali do kay patamang kita. Mao nga sa dili pa ko mulakaw may isulti ang tako nimo. Unsa man na? I love you, Jin. Danny, Dugay ramang ko kung nakagusto nimo. Katong nag-eskwela pa ta. May chance ka ko nimo, Jin? dagaya sa nimo ni sulti ana, uy. Kung saan, mawa manggug ko nga musulti nimo, ana. Sa una kay nag-eskwela pa biya ta. Mausap. Sugtan na lang ko, Jin. Onya, kung sugtan ka, imo ra magyapon kumpyaan.
Kaya malarga mo ka sa Cebu. Sige lang, good. May manang magkita tapon pag-usab. Uyab na ta. Sugtan ko ba? Sige na lang, uy. Magtarong ba? Ano sa man mo na kong gisugot? O, Danny. Mayab na ta. Salamat din. Hala, uy, nagkauyab gini mo ni Danny, day? O, day, tas. Lain na sa daan na, uy. Nagkauyab tuod mo pero nalayo siya ni mo. Lagi, day, uy. Kuan day ba? Asa di ka mas eskwela college? Mangutana pa ko ni Papa, day. Pasaylo ako, Jane, nga dili ko nimo makapaeskwela o college. Ha? Pero pa, nga naman. Dili gyud na ako makayang pagpaskwelan mo, day. Kay na ba kayong mga manghod nga akong gigastuhan? Pa. Parehas giday ta ini, day. Dili sa di ka maka-eskwela college, day. Dili sa day. Unya, asa raman ka? Aw, standby. Magpabuhi na lang ko nilang magpapa. Jane, unsa man mo trabaho ka? Kay na ako'y pasudlan nimo nga trabaho. Unsa man sang trabaho, apa? Mo bantay ka og bata. Asa man? Sa Dumaguete. Unsa man mo trabaho ka, ha? Kay ako gang ihatod. Sige pa, matrabaho ko. Laay sa kay sige pundo din sa ato, uy. Na sige. Pangandam kay ako gang ihatod sa... Maayo ka ni kipuutan ang nahimo na kong amo. O dili sa balungon ang batang akong gibantayan. Jin! Oh, te? Pila ka buwan naman ka din, hiday. Mahimo ka na mo day off, ugma. Salamat, te. Kanindot sa akong gibati, uy. Nga naka-day off ko. Hi. Nagkahadlong na ko. Di ko daw tang daw. Ganina ram kong nakabantay ni mo nga naglingkod ka din Nga wakay kauban. Muna ang gidool ka. Ako day si Romel. Ikaw? Jean. Jean, pila na kabuwan nga nang hiyab ko ni mo. Hangtod ba ron, wapagid ko'y paglaom mo? Wagid ka maluoy na ko, ha? Wagid ka mahigog man ako, Jean? Mil, dili makata lisod hikog maon. Kay buutan man ka. May hitsura. Unya nga nung di magkamusugot ako. Pasensya na, Camila. May uyab na mangugko sa among dapit. Maong, dili ka na ako mahimong sugton. Gusto kang madagan sa panahon, uy. Walang hibaw, eh. Nga upat na di ko katuig din sa akong gitrabahuan. Mananghid ko sa akong mga amo, be. Nga mupauli ko sa amo. Kay basig magkita mi ni Danny dito. Kumusta naman ka, day, Jean, uy? Maori gihapon, day. Guwapa. Kuan day ba? Si Danny ba? Nauli na ba din sa ato? Mao ba, day? O, day. Pero, may kuyog man siya babae nga mabtos. Ha? Pasaylo ako, Jin. Nagtuo ko nga sa pa nagkita. Ulit tao pa ka.
Ulitaw pa man ko. Kay wa pa man ko magkasal. Pero may gikaipon ka na, diba? Mabdos na gani ni. Wa ko'y gusto sa maong babae. Kuan man ko, hubog ko sa diyang dunay nahitabo na mo. Grabihan ni mo, Danny, uy. Nagkanarong manot ako sa kong pagkatao. May nanguyab na ako, pero wag ganin ako sugta. Kinagunahon ako ni mo nga akong uyab. Kunya karon mao na lang ako may hibawaan nga may kaipon na day ka. Sorry kayo, Jin. Kung musugot ka, biyaan ako ang babae nga akong napapablusan. O kita ang mag-ipon. Nayabag ka na? Imong biyaan na babae nga may umaabot na kang anak? O magkigipon ka na ko? Tungod kay hangtod karon. Lapag ka na ko, Jin. Lovesap ka na ako, Dan. Pero dili ko musugot sa imong gusto. Pag binuutan si mong pagkatao, mahal ang babae nga imo karong gikaipon. Kay may umaabot ka ng anak. Wa ko magdahom nga sa among panagkita ni Danny, may umaabot na day siyang pamilya. Sakit man, pero kinahanglan nga akong dawaton nga dili gid kami ampara sa usag-usa. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka naman higalang kaagi ni Jean nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, sayang na sayang.